and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Naloy ko ni Mama Corazon. Kinasipan na siya handom nga. Unta, dako pabuhi si Junis. Mausupak siya magminyo ko pag-usap. Maumilakaw na lang ko pa. Kinaloy ko maguna-una sa akong ugangan nga babae. Renan, dakong buhi si Junis ug nabalik na kini sa ilang panimay. Kaysa akong pagpanawag sa ila, si Junis ang nakatubag sa akong tawag. Personal yung kami nga nagkasulti si Junis, Renan. Dakong buhi ang imong asawa. Buhi si Junis? Oo, Renan. Pa, kung nagkumidya ka magani, pati nagkumidya ha. Musamot ka ba kung dinar ang kag ni Junis? Kung daghan mo magsigihandong nga buhi pa siya. Tinuod lagi kini gisulti ko. Dili katiyaw-tiyawan kini mong butanga. Oh. Ug aron ka mo tuo. Hala, lakaw. Adto sa bahay nila ni Junis. Aron personal mong makita ang imong asawa. Pa, buhi si Junis? Oo, mao ka na ang matuod, Renan. Busa lakaw. Ayaw paglangay. Adto adayon si Junis sa ila. Kaya nagpahabot na siya nimo. Nagpanaganalang tingali siya ug pakita nimo kay nasayo tingali siya. Nga nagkabahalik ka mo si Kristi. No, dili ko magkatuon ni Ma'am kasayunan. Buhi ang akong asawa. Buhi siya. Ah, Renan! Ay nagbalik sa gipuyan niyo ni Kristi. Diretso ug adto sa imong asawa, Renan. Dako pag yung buhi si Junis. Dako pag yung siyang buhi. Apan, giunsa man niya sa paglingkawas sa mga taong midagit kaniya. Ug hain na magkaha ang mga taong pugante. kinalamabot ay ko sila Mama Corazon. Gusto ko masuta ko tinuod bagid nga buhi pa akong asawa. Diyos ko, kasi ko bahaton ini. Kasunod na pa kami si Christy. Oh, yun na. Kanang auto, nagsunod ako. Kang Christy, kanang auto. May pahulong si Singgi sakyan. Nagkamati ko tingali siya nga nagsunod ko niya. Sa magay nahita mo. Ngayon ko sa bagay siya may padakan siyang auto. Asa man siya paingon? Doon ko siya. Nanaogsap siya siyang auto. Nagsunod ka rin ako, Christy. Ang tinuod, huwag ginanto ko'y planong sundan ka. Gikan mo ko sa amo, ug padong na unta ko mo pauli sa itong gipuyan. Apan sa pagyagi ko sa inyong bahay, kalit lang nga may abli ang dakong gate ug migawas ang imong auto, nga kusukin mi padagan. Mao tong gisundan ta dayon ka. Renan, usabay na hitabo nimo ha? Mura ka manok nagdali. Grabe ka kusukin mong pagpadagan. Mura to na hitabo. Usman, nag-away mo sa imong amahan? Ha? Honey? Akon. Mao ba? Unya, asa ka ba nang tapaingon? Nga dili man padung sa tong gipuy-an kining imong gisakyan. Christy, may mo ba? Pauli lang na dito sa itong gipuyan. May importante lang ko ang tuon. Apan asa ka man, ha? Oh, tempa. Mura ka makikutasan, Renan? O gipaningot ka pag-ayo. Nanluspan ka. Basta kay, pauli lang na dito sa ato. Pabuta lang ko dito. Asa ka man lagi, ha? Mato ko sa bahay sa kong ugangan. Sila Mama Corazon o Papa Manuel. Ha? Apan nga naman. May nahitabo ba? Giatake na basab sa sakit sayang kasing-kasing ang ugangan mong babae? Oo. Busa,
Pasagyo na kumadto sa ila. O ikaw, pauli na sa itong gipuyan. Sige na. Ang ugangan nga babae ni Rinan? Giatake pag-usab? Salamat. Wala magsunod ako si Christy. Naghinam-hinam na kung makita ko akong asawa. Buhi. Buhi si Junis. Buhi ang mahal kong asawa. Kung tinuod ka buhi si Junis, kung saan ko magkapagpasabot kay Christy. Apan bahala na. Si Junis akong gimahal og dili si Christy. Apan sa pagkita mo na balik man siya nga buhi. Ang mga puganting binagit niya. Hain man ka di ay. Hain man. Niya si paingon din ba? Oo, anak. Ako mo ay nagkatubag sa tawag ni Kumpadre Paulo. Nasultihan na din niya si Rinan, nga buhi ka ug nabalik ka na. Maayo hinuon nga niya na siya paingod din Manuel. Aron anita siya sa ato mapasabot bahin ining gisabak karon ni Junis. Mahal ko di ay ko sa akong bana. Kay mi paingon madayon siya din ay pagkasayod niya nga ni anak ko. Mao nga relax lang ka mo. Ayaw ninyo kabalaki ang bahin sa imong gisabak, Junis. Kaya kung tinuod siya nga nahigugman nimo, mutuog gyud siya sa tanan mong isulti kaniya nga siya gyud ang amahanan ng bata nga imong gimabdos. Kana ang giampo ko sa Ginoo. Nga tuhuan lang niya ang tanan kong gisulti karon niya. Kay kung dili gani niya tuhuan nga siya ang amahan ining bata. Alaot siya. Ibataw siya nga dili ilhon sa kaugalingon niya ang amahan. Kaganihan ng trafikaw eh. Doon naman tingin nagpagkasunahan niya. Kinino magdalita. Balangay sa binuon. Gusto kayo kumabot silang bahay ni Papa Manuel. Gusto ko na makita si Junis. Ibingaw na kay ko niya. Gusto ko na gid kay siya magkakusumahag ka. Junis. Oh, Junis. Oo ba si Rafael? Gisugot ka na nga magpakasal sila si Christy o katong Rinan? O Dario, ug magampo na lang ko nga dili siya biyaan og usab sa maong lalaki. O kanay nun sir, basta makasal na niya sila. Wala may mimos Rinan na gawa sa pag-unong lang yun ni Christy. Kay kasal man sila. Bisan mag-unsa pa siya og suko nga dili niya makahatag og anak si Senyora Christy. Oh, muduko lang siya magpaawot kay iya naman yung asawa. Apan mas maayo gyud nga dili siya makauna-una og biya sa akong anak Dario. Kay bisan kasal na niya sila. Kung biyaan gyud siya dirinan, dako gyapon problema. Kay dili mao niya magmalinawon ang ilang pagpuyo. Oh, kuan sir apan mas mayagod nga dili siya makauna-una sir og biya sa kuan. Oh, ino sir may punto ka sa bana sir. Di ako bilib nimo kay may punto kay gud pirmi. Bosa Dario, paminaw, Dario. Oo. Sir. Tabang og ampo. Ha? Tabag ampo nga dili ko niya makauna-una si Rinan sa pagbiya kang Christy. Kung makasal na niya sila. Kay tingali og makahuna-huna no sab si Christy sa pagpakamatay. Ah, natural sir. Mag-ampog ko na sir. Kay dili ko gusto nga madato lagi sir no unsam taw ka sir. Eh. Oh. Kay kun maghiko si Senyora Christy be, Anyorita Christy. Nya ikaw sad magpakamatay masab ka, sigurado man jud ko. Og sigurado magid ko nga ako'y mabinlan sa tanan mong bandi. Oh. Og dili ko gusto padato lagi sir, porbida mo pa mo. Oh, anis pa. Bisan pagpustaan, di man jud ko sugarol. Okay ka ba naging uni mo? Nga ikay mabinlan sa kong kabilin, ha? Ha? Dili ta kay bahog paryente oy Dario. Ako, sigurado mo ko ako'y mabinlan pa. Be, suway ko nung hiko ko, suway ko no. Dario klarohon dragon ni. Pagbati ng istorya ni mo da. Usa man. Nagampo kang mga matay mi, ha?
Kay karon na yun, fire out on ta ka. Kuan sir ba? Ay tingog. Lakaw dito sa mong trabaho. Lakaw! Ito ko na ko, be. Be. Dario, bising ka. Para mong tanan po, bida. Lakaw na! Huwag kay lamay kasulti! Buisit! Kaya na ko nagalusot eh. Doon na ginalipangga sa nahan. Hapit ko mapot silang bahay ni Papa Manuel. Hapit na. Pagkita namin si Junis. Ang ikabingawan ko sa Wa pa man lagi sirinan pa. Ambot unsay nalangayan na to. Basta may sulti ni Kumpadre Paulo, nga ni anak ko paingon din ni Serena. Kung dili gani siya ron mo abot bisag nasayod na siya nga buhi ug nahibalik na kanato si Junis. Magpasabot lang unya kana. Nga nalimtan ka na niya og si Christy na ang iyang gihigugma. Bosa, kinahanglan nga ikaw na gyud una ang mudot-dot kaniya, Junis. Kay asawa ka, may katungod ka, ug mabdos ka na. Kalain ni rin nanoy. Wala di ay siya magmahal na ako. Oy, may sakyanan nga miya mo. Junis, siya na karon. Ang imo na karon bana. Niya na siya. Pa, kalain sa akong gipati, oy. Maraman og kalit man lang kong gikuyawan. Kusog ang kuba sa akong dugan. Renan! Ma? Pa? Mama Corazon! Pa Manuel! Tinood bang buhay si Junis? Ha? Buhay siya? O nabalik na? Tubag ako ninyo! Kay gimingaw na kayo sa kong asawa! Oh, tinuod ang tanan rinan. Ni ana ang among anak. Nabalik na siya nga dakong buhi. Unsa? Salamat ka na mo, Diyos ko! Imong gibalik na ko akong asawa! Salamat! Busa Renan, kinahanglan nga di mo inayon ang plano ninyo ni Christy nga magpakasal ka mo. Kay niya naman ang imong asawa. Buwagi pagbalik katong babayhana. Hain! Hain si Junis! Hain siya pa! Ma! Hain siya! Junis! Sweetheart! Junis, hain ka! Renan! Oh! Renan! Sweetheart! Junis! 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 Salamat na daw nga ako kabuhi! O nabalik ka! Salamat! Oh! Yun na! Medyo ko yung mutiyan. Renan, mabdos na ko. Oh! Usi! 5 na kabuhan kapin kining akong gisabag. Mabdos ka! Mabdos ka, Junis! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!